Mayong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Ano sa kita karon alang sa tuang hamubo nga katisismo kabahin sa tuang pagtuo. Mga igsuon aduna tay nadawat nga usa ka pangutana gikan sa tuang follower ningon siya, Kuya importante ba ang magpabunyag aron kita maluwas o dili na kini kinahanglanon kay sa uban man gud nga pagtuo wala naman kini hatagi og bili kining mahitungod sa bunyag. So, mga igsuon, ato kining tubagon diha sa hamubo ug unta makuhaan nato og pagtulunan. Ako nga diretsahon pagtubag mga igsuon, ang bunyag importante kaayo alang sa atong kaluwasan. Giklaro ni sa atong Ginoong Hesukristo diha sa San Juan 3:3 ngadto sa 5, mingon siya, gawas kun ang tawo magpakatawo pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit unless a man be born again. Kini nga pagka-born again mga igsuon, pagkatao pag-usab, gisabot kini sa mga scholars, mga nagtuon, mga batid sa kasulatan, nga ang gipasabot sa Juan 3:3 ngadto sa 5, walay lain kundili ang bunyag. Mga igsuon, giklaro ni Kristo, gawas kun ang tao dili mabunyagan, nakton nga pag-istorya, dili gayud makaangkon og kaluwasan. So importante di ay kaayo mga igsuon kini nga bunyag. Now, diha sa bunyag mga igsuon, nahiusa kita ni Kristo. Diha sa Galacia 3:27, kay gibunyagan kamo ug diha sa inyong bunyag nahiusa kamo ni Kristo. Ang tawo nga mahiusa ni Kristo mga igsuon, pinaagi sa bunyag, mamahimo siyang bag-ong binuhat sumala sa 2 Korinto 5:17 mga igsuon. Unsay giingon sa 2 Korinto 5:17, ato nga basahon mga igsuon, ang tin-aw kaayo nga gipasabot ni San Pablo. Again, atong basahon diya sa 2 Korinto 5, 2 Korinto 5:17 nga nag-ingon, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. So tin-aw mga igsuon nga diha sa bunyag nahiusa kita ni Kristo ug sa atong pagkahiusa ni Kristo nahimo kitang mga bag-ong binuhat. Again, o sige ingon ni Kristo sa Juan 3:3 ngadto sa 5, gawas kon ang tawo magpakatawo pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Ug kining maong bunyag mga igsuon nga gihisgutan dinhi, gi-mention usab kini pagbalik ni San Pedro diya sa iyahang sulat sa unang Pedro 3:21 mga igsuon, no? Nga nag-ingon, ang naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pagpangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So mga igsuon, tin-aw kaayo nga importante gayud ay kaayo ang bunyag alang sa atong kaluwasan. God bless!